Nakaistorya sa inyo mga igsoon, dugay na nitabo. Dito ni sa eskwelahan, dito sa Tampakan, sa annex sa school, ang nitabo dito, ingani nga sitwasyon. More than 10 years na, ingani ang sitwasyon. Humana ang recess, snack sa mga bata, namingaw na ang kantin, naman ko trabaho dito sa akong budiga, ang mga libro, ito kay pagbutang, kunya gihimo lang po na kong tambayanan dito, sugot man po na mong prinsipal. Mas maayo po na dia sir, kung na nakadiya, kay himo po na siyang magsilig-siligan. Ang ilaga po, di po magdugay tuyo, kitanaw ni tao, dako na bagyot, tao, tuyo. So, ninaog ko, kiniadto ko sa kantin, na duha po, tulog ka maestagyo dito, gahisgot, kay wala po sila klase, bikag po tinila para nako, guys, got anang nahitagan na bitang pista sa Black Nazarene. Kabalo man mo ana. Dugay na kay to katong time nga naagyo namatay tungod sa prosesyon nga natumba itong isa. Unya kay wa po kabantay, sige na sa kay takita ka namatay. Ang ilang topic is ingani. Grabe gyud ang mga Pilipino no. Pag-abot yun ako, ngayon may nadunggan ako, grabe gyud ang mga Pilipino no. Muhatag yung panahon sa kuan sa atong Ginoo nga bisan ganing uban init na kaayo nagbantag yung kuyog Diyos prosesyon hangtod nga uban mamatay na lang gani ingana ilang topic unya kung ikaw nga born again makadungog anak mura jud malain ang kan ka usa ka Lord di po pwede tingali nga kay kabalo man gud sila nga mo share wala pa ko ka pastor tong time ha. Kabalong ko sila nga sa eskwelahan, ipashare ko sa among principal, patay na ra pa po to. Mo share jud ko sa pulong sa Ginoo. Nya murag nikiat pati nga sila kay nagkapabor sila. Pabor gyud sila kay kita ang Ginoo TV nga galinya gyud ang tao, gahawot na gyud ng kalsada, sa bisag asa na ng tao nga gadasok yung tungod ng Black Nazarene. Unya nakirato yung panahon na napagi namatay tungod kay naitakitakan. Awa na nabantay nga na din natumba nya sikid ko tanan. Grabe yung ingon sila, grabe yung mga Pilipino muhatag o wala himaya sa Ginoo. Pero kung asa po naging, kabalog yung talagang mao. Nangutan ako sa Ginoo, Lord, isaw man ako na ipag sulod. Para, saan para po nga mapapadayag kung sa inyong gusto. Antun nga nagibutang sa kong sa Ginoo sa kuas kong noona. Ikalit kong ingon nila, ma'am, excuse me ma'am, pwede ko ka insert gamay? Murag pa sila, tanaw nila murag kuan nakapabor sila. Smiling pa sila. O saan sir? Bahin sin topic ba? Pwede ko musulog gamay? And siya, oh sige sir. Ay lang mo na ito. Klaro bito sa TV nga nagyudag ng tao nga panon. Nakita dito din naapag yoy namatay na ako ma'am. Sadista ang Ginoo. Nilo, nakuratan sila. Wala tingog. Gibalik na ko. Sadista ang Ginoo. Wag yun sila matubag. So ako nalang isulan. Niingon manggod mo nga nahimuot ang Ginoo sa mga sa nato kita mong simbang na Pilipino kay grabe yun magduot-duotan ng prosesyon. Kung nahimuot ang Ginoo sa atong gibuhat anak, dapat dato ang Pilipinas. Mo akong puntong hatag sila, wala sila katingog. Kabalo ba taon sa unsang Pilipinas? Pobre kayo ang Pilipinas kumpara sa ubang naso, Singapore, Malaysia, Thailand. Dili sa Southeast Asia na ako nagisgutan. Pero nakalabaw karon bag-o. Nisikat ang Pilipinas bag-o. Sa Southeast Asia nation kita ang pinakadaghay COVID. Naapsa na nato ang Indonesia. Sa mga dimalas, muna kung giingon sila, sadista ba ang Ginoo? Kaya kung nahimuot ang Ginoo sa atong pagsimba niya, dapat makita na sa atong kinabuhi, dapat makita na sa atong palibot. Nga kung nahimuot ang Ginoo sa ato, dapat kining dapat sa atong palibot maayo. Pero tanawa, natin nga, may siguro ba kaning diris pugaan pila ka buok way pamahaw ron sa kalisod sa panahon ron. Sa likod sa may siguro na ini diri nga pa pamahaw tingali. Mata ka balo. So ingana kung tubag sila, ay kung gikuan sila, sadista ba ang Ginoo? Duhara gyud na ma'am. Kung dili sadista ang Ginoo, wala gid siya nahimuot. Ay kung sadista ang Ginoo,
O kining isa pod nga wala gyud siya mahimuot sa atong gibuhat nga pagsimba kaniya. Muna atong isgutan ron. Unsa ang gusto sa atong buhi nga Dios, unsaon pagsimba ang Ginoo. Ato ta sa pulong sa Ginoo, Juan 4:24. Juan 4:24, ang pulong sa Ginoo magsoon ingon diri, ang Dios Espiritu o kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa Espiritu o sa kamatuoran. Dalaygon ang Dios, Father God, salamat aning okasyon, salamat sa kadaghan sa imong katawan karon nga naa isa katong mga hamtong dapat po nila marinyo ang ilang kahibalo bali bahin sa pagsimba kanimong saong ka pagsimba amahan. Sa katusang mga gikan sa pikas nga karon nga makadungog sila, imo na nga plano, Father God, makadungog sila para ilang masabtan kung unsa gyud unsay imong gusto, kung unsaon ka namo pagsimba. Ang imong pulong nag-ingon diri sa Juan 4:24, ang Dios Espiritu o kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa Espiritu o sa kabungotoran. Dalaygon ang Dios, Father God, palibetoy ang tibuok simbahan, tibuok lugar sa aning gitapukan namo sa imong mga anghel para ang kaaway dili gyud kasinamok kanamo. Nagsugod sa sinamok kaniya, pero karon nagsangyaw nako sa imong pulong. Kining tanan akong pasalamat lamang pinagi sa buktong anak kay sa Kristo among Ginoong luwas. Amen. Amen. O amen. Tanawa sa kong likod. Naabay imahe diha. Naabay ribulto diha. Kini nga simbahan o uban pa nga simbahan nagsimba sa Ginoo, sa giingon sa Ginoo saon siya pagsimba, ningon siya diri ang Dios Espiritu o kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa Espiritu, magsimba kaniya diha sa Espiritu o sa kamatuoran. I-define yun nato unsa ang Espiritu para masabtan nato. May ubang simbahan gitawag o Kristiyanos pero na image, na imahe, ay mga repulto. Kung imong tan-awon sa Biblia, dili yun na siya mo ikabubuton sa mahal. Ingon, kung imong basahon yung atong sabtog mayo, ang Ginoo Espiritu. O gusto niya na musimba ta kaniya diha sa Espiritu. Ato yung sabton ron unsa ang Espiritu, kay kung wata kasabot unsa Espiritu, di ta kabalo unsa buhaton nato pagsimba para mahimot ang Ginoo kanato. Lagpak kayong Pilipinas 1930s, before ang ikaduhang gira sa kalibutan, boom kayo ang Pilipinas. Dato bisang galing ng mga Singapore, kanang sila tanan, kanang mga Thailand, kanang mga Indonesia gahangad. Mura kita ba nga kapapuha Singapore airport lang ladaan na pagdako impulse nga man-made jud ba, dili nga natural pero kabuhat lami kita na atong pulse di ay atong pulse atong Ninoy International Airport da ambot na-repair na baga to. Ako kabalo na ang makta ni gwapo bag-uman. So pinakadato ta atong panahon na. Pero nganong gialaw man sa Ginoo nga mapobrita? Paghuman sa gira 1950s, ana-ana antas Japan. Mga bot nga ning manrabaho na ganing uban pa ning babae nato sa unang panahon. Wala sugot talag sa payuki. Kay daghay kwartas Japan. Karon bus nyo kitas Japan. Karon panahon na. Nganong giingana man tas Ginoo? Matubag nato na unya na. Kubalik lang ko sa akong kwan. Ato sang tubagon kung unsa ang Espiritu. Kay diha gyud nato masabtan unsa kung kanang kung uban nga like for example dito sige kag simba dito, wala man na sila kabalo nga unsaon pagsimba ang Ginoo. Ila lang nang nasulod silang mga ginikanan, silang mga lulo, silang mga kwan, gitala sila dito. Ang luhod man, di luhod po, pagtanaw, yan lang. Pero kung sa kabubuton sa Ginoo na sila kabalo. So atong tan-awon ro makita nato kung unsang Espiritu. What is Spirit? Lucas 24.
Lucas 24, ato i-define. Dili po sa Biblia nato nakuhaon. 24, versikulo 39. Ang pulong sa Ginoo diya sa Lucas 24, versikulo 29. Tan-awa ninyo ang akong mga kamot o mga tiil. Ako kayod kini. Hikapa ako makita ninyo kay ang espiritu walay unod og mga bukog sama sa nakita ninyo nga niya kanako. Unsa man nga pasyon? Nganong niingon man si Kristo, pulong niya sa itong Ginoo, tan-awa ninyo akong tiil o akong kamot o mga tiil. Nabanhaw na si Kristo ani, humana siya gilansang sa cross, din gilubong, nabanhaw. Wala pa sa nikaya pingon sa langit, nasi 40 ka adlaw diri nagsuri-suroy sa kalibutan, especially ato yung mga tinunan, para i-prove kanila sa mga tinunan, nga buhi yun siya. Anong ningon man siya nga tan-awa rin yung tiil ang akong mga kamot ang akong tiil? Kay buslot yung kamot, ilan sanggod siya? Mura ito yung makaprove siya yung mga tinunan. Nga kini si Kristo. Kay kita ko nga gabitay dito sa cross. Gabitay siya dito sa cross, yung buslot ang iyang kamot o tiil, kay gilansangan man, ang sumpay, mao'y definisyon nga akong gihatag. Ako lang gihatag sa inyo ang unsa tong okasyon nga nung ingon man si Kristo ana. Ang sumpay is ikapa ako makita ninyo kay ang espiritu walay unod o mga bukog. Espiritu walay unod, namantay unod. O, pislit na ko, sakit gani o. Napibukog. Kita na to. Ang espiritu walay unod, walay bukog. Mudlitso ta, murag hangin. Murag hangin. Ang espiritu. Pero tanawa, ato sang kono na kinay gipunto si Kristo sama sa nakita ninyo nga niya kanako. Si Kristo ayang giingon nga siya naa siya'y unod og naay bukog. Ang espiritu walay unod og walay bukog. Nganong nakaingon man siya nga kaning giningon ba? Kay ang espiritu walay unod og mga bukog sama sa nakita ninyo nga niya kanako. Si Kristo siyang pagkabanhaw, naa na siya bukog, naa na siya unod. Ang pulong po sa Ginoo nag-ingon, moabot ang panahon nga may sama ta ni Kristo sa dihang mubalik na ni Kristo. Maparehas ang Kristo na abot ay unod natin bukog. Dili ta espiritu. Ang espiritu is ang Ginoo lang kining okasyon, kining anong pagbalik na ni Kristo. Nganong kinahanglan man ta nga nay unod nga nay bukog? Di ba ang makasasala isugba man sa kalayo? Kung wala siya unod, dili siya magsakit sa kasakit. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Dito ka sa impierno magsyagit hangtod sa kanturan ka sa kasakit. O kitang hangin ni syagit ni sumpa sa kalayo. Ang kanang nagiunod. Pero ang nakadiferensya na dili na ta mamatay. Na kay unod iitsa ka sa kalayo. Sige ka gisugba dito sa kalayo hangtod sa hangtod nga di na ka dito kanang bitong maugdaw. Iusap ta. Sa isa lang kapamilok, mausap ta. May sama ta ni Kristo nga naiunod na ibukog, pero dili na ta mamatay. Mao nang masakitan ta kung kata sa kuan. Pero ang kining giingon diri, kitang akong ingon, hikapa ako makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug walay bukog. So naklaro na to, ang atong haman is espiritu, wala siya bukog, wala siya unod, sama sa hangin. Tinuod ba na nabaingana nga pastor nga binuhat pero ga-exist o na-address kalibutan? No, karon lang bago makita na to. Tanang palibot. Kung sa may timilhan na to, kita, nga nauyog mo ng dahon saging, tungod sa hangin, mutana ko ninyo, kita maghangin. Wala ta kita hangin. Pero nagtuotang, nagpauyog na ishangin. Naagyo ay butang diri sa kalibutan nga dili na to makita pero naabuhi na siya ka-exist. Ingana ang atong Ginoo. Dili na to siya makita kay siya may espiritu pero naagyo na siya. Dakong puhi gyud na siya. Kalami sa hangin ron patagamtam sa Ginoo to. Ingana atong Ginoo di na to makita pero atong matagamtaman. Ang kanalang katagbaw sa atong kasing-kasing bisag unsa ka kuan. Akong asawa ganyan pag-report dako gayo pinalpido 1,000 ka 1,005 kape.
Ako natandog, lami mo pa yung tanaw na ako, daghay na gusto maminaw sa pulong Ginoo. Makita ng kwarta. Pero kakinahalan ko kwarta, hangta. Kuhaan pa yung 1.5. Disiplina. Pero kinsa may magdahong kung maabot na silang taga-dire sa sentro, kapugaan, suok na makinitong lugar. Tayo ng Diyos. Nakasabot na ta, unsay espiritu. Ibutang po na sa unahuna, kanabitaw, muingon bitaw sila, ang kanabitaw pag-argue ni mo ba, paghatag sa imong katarungan, diha sa, unsani, kanabitaw muingon nga, wala may Ginoo, kita dapat na Ginoo. Ibig na lang po, ano na oyo ko ng dahon sa akin? Ay hangin. Oh, kita di kang hangin. Wala, ano na oyo man na. Naibutang sa kalibutan, nga dili na ito makita, pero naagi na sa exist. Bisa ka ng kuryente, paniti na siya. Yo, pang kuryente, paniti na siya. Butang ka lang, brownish, man siya kulor, ana. May pagkakaper, ana. Din iyo ng kuryente, marayap mo kulor. Pero mayroon ka nga, naagi yung kuryente, nga mo tingog man yung sound system na to. Pero, dili na ito makita. Kita pa ta kuryente, dili na ito makita eh. Ika pa, kayo kang naagi dahil, hapit mong matay. Kuryentihan ako. Kis kabalo na tamutubag. Ing-ana ang atong Ginoo. O siya giingon nga gusto ko ninyo simbahon. Ang atong basahon balik. Juan 4. Ang Diyos Espiritu o kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa Espiritu o sa kamatuoran. Gusto gyud sa atong amahan nga mosimba ta kaniya diha sa Espiritu. Wala gyud tay revolto makita dire sa atong atubangan. Sakita ng ubay, maranag na bitong uban, makadungog kung ingani itag istorya, pero kung maauturan atong istorya, masuko na sila sa tua. Di na sila ganahan maminaw sa tua. Ako, kung sige monitor sa akong Facebook, makasangyaw to ay. Kada adlaw ko na i-post, supportive na siya sa bersikulo. Kamo, selfie ang post. Batik man ko pagkakuan ano. Kuan si tawag na. Selfie edit. Unya kay gwapa mo ting mas gwapa pa mo ting tapat. Ay crap eh wala to. Sino mo pansin. Ang tanay mo gulingon na magkasimbahan ro, naka-post ba ka sa sulod sa kabulan, bisa ko lang ka bersikulo. Pwede na tamo sangyaw tibuok kalibutan. 5,000 maximum pwede ka mag-friend sa FB. Mo-post lang ka ang Ginoo Espiritu. Then imo pong pasabkuan dito nga mura bitaw. Basta ikaw na mo diskarte, mangita kag picture nga ma-prove nga naitaw diyo nagwali. O ba lagi ripulto? Tungod kay ang Dios Espiritu. Ilang gisimba ang Ginoo diya sa Espiritu. Nagsubay ta mga igsoon. Pero ang ako lang pong iingon sa inyo dili baya gyud tanan nagkatawag kang Kristo Ginoo maluwas. Ingon sa pulong sa Ginoo. Imo nang gitawag si Kristo katong nibuslot ang kamot ug naibuslot ang tiil kay iyang giignan iyang tanawa ang akong kamot ug akong tiil. Gitawag na nimo Ginoo. Unya ingon pa siya nga dili tanan ang mutuwag kanako Ginoo maluwas. Mateo 7 versikulo 21. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo makasulod sa kingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tua sa langit. Kinahanglan masabtan nato ni ang punto ni Kristo sa iyang pagistorya ani. Bisan pag ako si Kristo anong panahon na o kintay ako si Kristo kintay dili ko Kristo dili ko maluluwas kasi ito yung giyon Mateo 7 dili kung bisan pag kung ako gitawag kung ako si Kristo kintay gitawag tawgon ko nimo Ginoo ignon ta pagyapon ka dili na mo'y garantiya nga maluwas ka. Ang pulong sa Ginoo klaro king kaingon niingon diri dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo makasulod sa kingharian sa langit kundi ang sumpay maoy dapat nato
tan-awon gyud. Natong tun-an gyud. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kini ang makadala sa ato paingon sa langit. Dili nga kumutawag lang kang Kristo nga Ginoo, dili na garantiya. Ang garantiya is kung nagtuman ta sa kabubuton sa amahan. Kung sa may kabubuton sa amahan, makita magyapon nato na dire. Mubalik ta atong isa ka bersikulo 20 atong gibasa nato ganiya Juan. Balik ta Juan 4 bersikulo 24, abisag 23 atong basahon. Apan hapit na moabot ang panahon ug karon aniya na nga ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa matuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Na ang tubag unsaon ingon sa amahan, unsaon sa pagsimba diha sa espiritu. Klaro ba tinaw? Apan hapit na amahan diha sa espiritu mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Unsa tong sa City 20 katong Mateo City 21 ingon siya? Katulamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Kung sigura kung maluwas ka, ayaw gigarante nga imong gitawag si Kristo, nga imong Ginoo nga moingon na kaluwas na ka, kulang pa na. Pulong mo po na si Kristo. Kinahanglan mo haom gyud tas kabubuton sa man. Unsaon giti gusto sa man, unsaon sa pagsimba? Diha sa espiritu. Natuman ta. Gitawag pag inato Kristo ang atong Ginoo ang atong si Kristo. Unya nagtuman pag yung taon sa kabubuton sa man, unsaon sa pagsimba. Nagsimba ta sa espiritu, wala tay nakita nga rebulto dire. Gatoo ta nga naay Ginoo, bisag dili makita. Mao nay gusto sa amahan. Kung nagtuman ka kas kabubuton sa amahan, ingon tong Mateo City 21, luwas ka. Kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Sino gusto sa amahan sa pagsimba? Diya, espiritu. Luwas ta, looy. Ngano bitong sakto gyud kung imong tan-awon ang pulong pud sa Ginoo. Muahat ako isa bersikulo. Nalimot ko sa to pero katong pamilyar na to, unsay nga ni Kristo? Ang dalan paingon sa langit. Huot ug lisod atuon. Pero ang dalan ngadto sa kaparutan, halapad ug daghay. Kay natuo man sila. Kunya na ba yung mga uban nga bunagi? Moingon pag yun na sila. Eh kung sa panahon pa ni Kristo, gipagtulungan na. Dili ta makig-away. Kung dili na to sultian, unsaon pa na nila kabalo? Kita na po hinungdan nga nung niabot na impierno. Hadlok man ta. Isa kausa lang, at least makabalo. Ang atong amahan, ang amahan nga Ginoo, amahan ni Kristo nga ato pong Ginoo, Espiritu. Gusto na ba siya simbahon sa Espiritu? Hindi siya gusto ribulto. Masoko, at least naka-istorya ka. Ay, na po palabi eh. Kay basig lang pusa na ka. Sakto na, nakadulong siya. Ayaw yung tamaya. Bilit ko sa ubang born again, munang uban, makamataning nga silingan na to. Ako, kapila ko giaway maestra. Nagani close kay sa una close kay nako ng maestra karon tumisoko nako. Kay ngano, iyang bana kanang may maruganay bitaw diya sa kuan diya sa Michael nga simbahan ba diya sa katedral. Katedral. Mangurgan mo yung manukan. Ano ba? Di sikat yung bana tan-aw niya siya tapat-tapat sikat nagayutan-aw sila. Unya kini wala ko ingon nga ako'y kaingon inako ang pulong sa Ginoo nag-ingon kung musimba ka dipulto. Wala man na sabi ko pero ang ingon magud nga dito nga kung dili ka musimba sa espiritu di ka maluwas. Nasuko na. Gipanabi na dito mga hambugiro ng bunagin. Sila ra kunoy maluwas. Wa mo ko kaingon nga ako kikot na ko ang pulong sa Ginoo. Daghay masuko. Di mo kumadlok si Kristo daghay masuko gilansang pagilila. Sa nila. Eh kung daghay nito o Kristo, di manansang Kristo eh. Pipila ra, gamay ra yung maluwas. Gamay ra yung paningkamutan na to, maluwas ito. Kung lang ita, sa pulong sa Ginoo.
Nalaygo ng Diyos. Nang mo argue mo. Pastor, nasa kung na ron ba? Kung ang Ginoo nato dili sadista or nahimuot kung sabit gamito nato nga term na nganong dato man ang Malaysia nga Muslim country man. Dapat isulod nimo nga si muna-huna. I-question nimo ang imong nibalan. Kalapit kang imo yung ano ba, hantog nga makakaplag yung ka sa tubagan. Sir, dili lang kay gabasa ka, o niya dili kay kini mo masabtan, na satisfy na po ka na ako, dili man. I-question yun ako na akong kagalingon. Kung ang Muslim nga pagtuo dili mao, anong dato ang Saudi? Niabot gina Sister Glinda dito panrabaho sa Saudi, kinagay kwarta dito. Dapat i-question mo na. O niya kitang Pilipino, duol-duol naman tag, majority man to ng Katolik, pero at least duol kay katuong Kristo. Nga Ginoo, katuo man silang Kristo nga Ginoo, pero ingon lang po si Kristo jud po, nga dili jud tanan, nga magtawag ka nako Ginoo, Ginoo, maluwas. Mao na gyud timan-an jud nato. Sila rito dapat kung sadista din atong Ginoo. Pastor, kay dapat kita'y panalanginan. Sa ang taga-Saudi, manganhi dire, sila ay magtrabaho as diit sa atong balay. Kaya kita may, ang Ginoo na itong tagiya, mas kalibutan. O niya nga nung anong naingani naman ron nga kita naman oy, muragi, giyataka na sa kalisod, sa ba? Tungod, palangga ka sa Ginoo. Na isamot, palangga sa Ginoo ni pobre. Ingani. Kung gusto nimo mausap ang imong anak nga badlungon, kunalan gyud mo. Hangtod nga makamata. Diha siya pagkamata, mausap siya. Diha ang pagpangga. Hebrehanon 12:6. Kung sa'yo ingon sa pulong sa Ginoo, 12:6. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma o kastigohon ang tanan niyang mga anak. Sa atong kalisod mga igsuon, gatuo ko nagakastigo tas Ginoo aron ta makamata. Daghay mga misyonary nang abot sa Pilipinas, nadunggan ako, mabasa na ako sa internet nga ay mga propesiya bahin ani nga nasod. Kini nga nasod kay dili man gyud mobalik ang Ginoo kun dili pag yun masangyaw og maayong balita sa tibuok kalibutan. Bisag diri lang ta sa Asia, parihar betag naong kung ato tag Malaysia. Ay lagtingo. Parihar ay. Kining brownies na to, ana, moro yung tamo adto ka Indonesia, Thailand. Medyo singkit gamay ang Thailand pero ang panit mo ora gyud. Ang propesiya sa mga misyonary sa unang mga Amerikanong misyonary nga ang Pilipinas diy gamiton sa Ginoo para masangyaw ang maayong balita, especially diri sa Southeast Asia. Kin halos kapag halos pare-parehag naong kay kining porma nato, pare-parehag naong nato. Kay kita may Christian nga country. Bisan pag matawag mo yabong Christian ang Katolik. Malaysia, Muslim. Indonesia, Muslim. Kinsa may maadto dito? Andi lang pa mobalik ang Ginoo, ningon man siya nga kinahanglan gyud mobalik. Mao nang gusto sa Ginoo makamatata. Gusto sa Ginoo pagkamata nato, musimba na ta diha kaniya, diha sa espiritu, kitang tanan nga bisag ka nang sa pikas nga nagsimba, kung makamata lang yun na siya, kita na yung gamiton sa Ginoo nga kay maayo mo gyud Pinoy. Basta init sa Ginoo, bisag matulong nang nabutangan lang mo na plywood niya. Kanang mga Amerikano, ay lang mga missionary, na, dako kinag-budget, di na pwede matulog ang daplin. Mag-hotel na sila, mag-isa na, nagyo yung mga gwapo nga kwarto. Kita, sa kagbukid, pag-abot dito, bahala pa kung sa kalisod. Inganot ng Pinoy, pagkanak, na, bisag kwaknit kanon, bisag makakusok bubid. Halas. Kubitan mga busayap, patingala mga sandalo, hurot na ito ilang bugas. Ako kimbuki dito, di nila masulog kita, baga king lasangan na. Man nga naog, ugot ma, makaog halas, kaog paniki. Kaingon sila maglisig sa patay aning mga kaning mga terorista na to. Nga na mga Pinoy. Mula hutay ta. Nakita na sa Ginoo. Ako gatuo nga nakita na sa Ginoo.
kita gyud dili man ako'y gaingon, pero nagtuo ko sa mga propesiya nga ang Pilipinas gamiton sa Ginoo para masangyaw ning kasikbit nato nga mga nasod. Kita na mo Kristohanon, i-compare sila. Uban Buddhism na ng uban, kining Thailand, marang nga na Buddhism na sila. Kining Burma, mga nga na, usap pa na siya. Basta sa isa nga nasod. Ano sa pamanan? Kay kung makamata tatanan. Kana bitong sa pagbunal gyud mo hinoktok ang bata. Ano bunalan ko mama? Ingon mo gito siya kung magsimbag tibol. Ano man hindi ko magsimba? Ano yung mahimo na mahimot ang Ginoo. Pag mahimot ang Ginoo, dili na siya sadista, panalanginan gyud niya. Gawas dili po ibutang niya sa kung kasing ng kainit ng sangyaw na kita sa pulong sa Ginoo. Matuman na. Kumana. Kinsay gusto mo aturon sa langit. Amen. Kinsay gusto matay. Wala na ingon mo. Wala lang pagi makaabot ng langit, yun lang matay ka. Gawas kung maabot ang Ginoo. Lagot ko sa asawa. Inakusan, di na ni madlok matay. Ayaw ni sa 13 years na ako sa ministry sa una talawan pa ko. Sa aka ko bukid, magkurok-kurok, ay karon. Basta, nakaampo lang ko. Kung kita na ako sa kong kasing-kasing, nga murag gitawa ko sa kinoder kita. Agi ko na spekuliran, Kilid, gamay king agianan, lahom king suba, tingali ang suba, taga hawak lang. May mga bato. Pas ang kuspak, ang sulod atong pak, katong usa ka galon nga nilat-an ang munggos. Kay magluto man mi dito. Lat-an ako ng munggos para pag-abot sa kabukan lang. Pak, tulot na kong luha. Paita, puro may isa. Ako po yung magdalag pagkaon. Ako pa'y pastor. Paita ni magsangyaw. Ito pulong Ginoo. Ano yung manitsit? Ano yung gamay makingagyanan? Ano yung naibunay bakilid ko dire? Gamay kingagyanan. Agi ko na. Sige panitsit. Wala nga yun. Dinilingi ko. Paglingin ako, ang akong pak na bandan, pa to. Di ba kitulog ko dito, panyon dito. Kapa-kapa ko. Ako'y nagunitan. Dagan ko panyon daplin. Pagtanaon ako. Sagbot ka na itong kugon. Dito na ako nahadlock sa pag-abot na ako 50. Kuya, kung di dyan kapat yung sa Ginoo, akong magulang, tapa ni Sister Minda. Sangyaw ko tas nalamas, nakahiring siya nga, naghay pang TV dito. Dili TV ka na ng salida. Baga, baga rin yan ha. Onya, kay nakadungog tayo siya kang Susan, isang asawa, may dawi sa wakaila. Akong asawa. Wapa na siya. Dugay kiniladagpag lalaki babae. 28 ay 29 ay 27 ay kung dakpan ka na lagi nakadako. May na, di pa, dahil gagyo kipakan, untag may nalambo, awaya, di ba, di ka dumagan. Gahit yung tunaw kape. Pero, dahil ganyan ito, yung muna itong palanggao na to. So na, wala ginilin sa kabaki, katong yung pagkusuhan. Karon, yahay na kayo ko, kaya nga, pag gani ikaw ingon, saan pa ka? Ay, nanay, gatod ng kape. Lami nga kinabuhi gustuhan ng simple nga kalipay pero diri man sulod matagang taman dili sa kwarta. Dagay dato naghikog. Gusto mo kwarta? Pag-research mo dagay dato naghikog. Di na kayo kinahanglan po kayo mag-research. Asa gani ko? Na, ito mahumat ani. Ha? TV. TV. Giignan tingali sa akong asawa, ang akong magulang nga, Piyoro ba nang sangyawan ni Dudong? Likod ng bukira, dalamas, kadagay tibihon. Dini-advise po to siyang isa na magdala. Atong panahon na, dili pa uso ang mineral. May lang tingali gusto ng mineral, kaya murag makapalusot ka. Naanad mo ng mineral, di. Tubig. Baso. Ang nag-inom na history sa TV. Hangad mo ko sa Ginoo. Tibihon ko, Lord. Wala din mo saka, dire.
Inom. Hantod na, may TV. Kung gamiton nyo kas Ginoo para makasangyaw sa pulong ng mga lugar ang away ganahan mo adna. Ako ra man tingali sa milyon nga tao ganahan sa bukid, wa pagisweldo. Oh. 13 years ko tingali mga 12 ay 1 year pa. 1 year kanira gyud nga simbahan ang gahatag sweldo sa kuha. O sa kalibo ra pod kada bulan. Pobre man ang simbahan. Luoy man. Fokal pa ginako. Sa mo tuwin ada. Tungod sa wala ko ni claim og dako sa simbahan. Ano ba nag-expansion na po ni. Kay dako magkwarta nga nagtigom ang simbahan. Giignal lang ginako ako mga leaders. Sweldo iti ko ninyo. Kay ingon ang pulong sa Ginoo kung insa dia para na ay pagkaon sa templo. Diya sa Malakay, ingon. Sa ito pa, pakanon ng katrabaho sa templo. Ako may katrabaho diri, di ko nyo pakanon. Dili mo mapanalanginan. Tagaay ko nyo sildo. Bisa ko sa kalibo. Sige, pastor, kagamay ano sa kalibo. Yan ako sildo. Naigo ng Diyos. Uy, kamo din mga worker na amoy sildo. Dili sildo. Honoraryong. Lain po ng sildo. Namo ha, nag-insist ko sa mga leader nga tagaan yun na isa ginagmay. Ang worker, ang trabahante, ingon pulong sa Ginoo, kinahanglan yung sildo. Amen. Diha ka, kung imo nang buhaton, pulong na sa Ginoo, panalanginan, sunod din ang panalangin sa pulong sa Ginoo. O dalay ko ng Diyos. Ako nang ipakita sa inyo, ay dili ta kinahanglan mahadlok mamatay. Nasabtan na po ninyo nga ang saon pagsimba ang Ginoo. Amen. Ang saon gani? Ang sa ganitong espiritu? Walay ano last. Ayaw biyaya ang simbahan sa Mount Carmel Assembly of God, Mandaluyong, Iligan City. Nagsugod mi ani nga simbahan. Pagsaka na ako diri. Diha sa ubos 10 kining meeting shed. Yan eh. Siyempre init kid or man ang atop sa sin. Ang sin sa ang atop sa meeting shed. Onya, panapag yun yung motor nga kanang bitong karon gipanangtang naman na kanang buram-buram dito mga saba kayo mundang pasto kisapa kayo. Onya, abog na po kayo kay abog pa na katuuban na siminto pagyapon. Mundang yapon. January. Pagka Marso sa kami dire. Dire ni nga Thanksgiving kaning lugar. Pero di pa ni mga building gatin pami. Unsa kabalaan ang Ginoo. Pag Mars pag Oktubre, wala mapituig, mauna ni yung nakita. Kadang station back on na. Moingon mo nga, kining Mount Carmel Assembly of God, wala ang Ginoo. Sa kagamay ra namo dire, bag-ura man ninanunga sa uban. Pagpatungas bag-ura po nga nung naka-expand ni extension ni gamay. Nagnikamot as a leader dire inanako paningkamutan yun nato ng masimento dia Brad Roger de subos kay luoy kay manimbahay taon nga maggunit-gunit kay danlog kayo apit na mahuman napamay simento ang Belinda panahon lang basahon nako ngano ayaw biyaya ang kini nga simbahan pulong sa Ginoo una Korinto kay nagtuo jud ko kay nagtuo ko nga kini nga kitik ang inyo mga pastor diri kaning kamot jud wala gyud nay pakaruingno na daghan jud ko giingnan ako mo post ko kadyo mo gawas ko kung nga akong pagpamastor para lang sikat ko tan-awon lugar ko ni undang ngano man pait ang kinabuhi sa kon wala pa gyud waward kay budiha magkano binisnes bukid ala dito ka syudad niya kanang dagko king mga negosyante mo mga iya ay dire. Oh my God. Ayaw biyaya daghay bisag si senior pastor na to kanay sa Assembly of God si Pastor Rico Santos naagi sa pananahon dire. Si Sister Kuncheng naay pananahon dire. Katong akong giistorya sa inyo nga giunsa ni pagbarog ang simbahan within 1 year wala na nag 1 year. Wala ri kwarta. Nalata na tanawa na mo magkayo nagapostrot na na oh. Kaya nga no, gusto lang Sister Minda, barong na pastor. Mura man eh, dahil kwarta ni simbahan na eh.
Barog nalata na diha. Nahanto nakaulit to stiyo. Naku at least murag libre ng libor. Sige barog ta. Pero kabalo ko ako may kagunit sa kwarta. Kabalo ko kulang yun. Pero sa dihang nagbangag na yun ni. Wala na nananikumit. Ipangsin. Kwarta lang ka. Ang congressman dili mo hatag kay ano ang state o church separate na siya, di nyo pwede nga, pero piligatag 20 ka sako. Nakulang yun sa panang mga, dili sako, simento ha? Saon mo sako. 20 ka sako simento. Di nga na makita na to ang buhay ang Ginoo. Mula hukay, bagag ko ninyo, diri atubang, kung di na kumakamtaman ang Ginoo. Butong na. Ahon lang na ta. Kasi ito lang, isa na akong basahon. Kini, mangundang na ta. Ayaw ni biya-biyahin nga simbahan. Kaya once nga ako pa'y leader diri, panalanginan ni sa Ginoo. Nagsugod na tag Bible studies sa atong mga youth, sa atong mga hamtong. Duha ka tuig, human ang trabaho. Kung mahinog na ning atong mga kining pang Bible studyhan, panalanginan ni, o ingon ko, panglakaw mo. Panglakaw mo, isang yaw may balita. Ako'y provide, o kaya dili, kay gipanalangin na ng simbahan, mo provide ko sa tanan yung pananglanon. Amen. Di ko mangurakot. Pero pakipunta mo kung sige buhat sa Ginoo sa kuha. Wala pa ko, sa akong balikon, wala pa ko katilaw og 20,000 nga sweldo. Sukad sa una. Titsiruan raman ko. Gross na ko 26,000. Naaman ko yung utang, ang akong sweldo ron 18,000 kapin. O di makabot 20. Pero tanawa akong balay. Ato akong balay. Makaingon mo, di na balay maestro eh. Titsiruan. Huwag kayo kaabot o sildo. Kinsa may kabuhatan na. Kinsa may pasangilan ako. Ang alas si Lucifer. Then, Ginoo. Amen. Diyan ako gusto mo tudlo sa inyo ha. Buhay ang Ginoo. Kulang na mo patuo. Amen. Kung siya akong gitudlo dire, tumana. Di ba, paturogon kas Ginoo sa iyang pagkamaayo. Ang asawa, sa una, di nyo kumagingon na nasa public nga gwapa akong asawa. Pero karon, balik ko na ko. Ingon mo yung puto sa Roger ito. Praise the Lord. Pastor na to. Sana lang ka. Sige, uno ko rin to. Ayaw ni BBI, kaya ako panantaw ni ko. Palangin-langinan ng Ginoo, impas yun ang lugar ang manabog diya. Kay maingon ko, kung hadlo ka na lugar, ako, isuok-suok na ko, tanan, bilis pukaan. Galamas, pintuliran si Jesus ko itaw. Ono Corinto, 1:20. Ako sa dumidugayon po, para magdungan kagtanaw. 27. 1 Corinto, Kapitulo 1, versikulo 27. Basaon ako, gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pagkaulawan ang mga malamon o gipili niya kadtong giisip nga huyag aron pagkaulawan ang mga taong banghanan. Gipili sa Ginoo ang katong tan-aw sa ubang mga tao nga wala ginada. Daghay ga paubos ani nga simbahan. Hasta gani ni siparit na gani ko sa Assembly of God, sa dito sa Ubos, kay ngano daog-daogo ni nga lugar. Matingala ko. Misgot na gani ko bahin nga murag sa pastor magsugod na pud may grillings na di ganahan. Ano ni si ganahan? Unsay gusto sila ra gyud may gusto taas. Ano kay pataas mo gitas Ginoo? Amen. Makita mo yun na. Makita mo na si Mata. Kanang release niya. Pag natao na mo si Sister Linda na, maluoy mo kasi mo ugangan si Sister Linda. Dili may manaog siya na mangita mi kasay na. Danlog naman ito. Dili tao gid. Okay, gunit-gunit. Kasi magunitan, kidanlog kayo. Hindi mo siya magpataot pa niya. Sige. Tanaw po na sa kwarta. Bahala na eh. Kuman. Wala. Makita mo gano'n mo, hinayin yung barok sa Ginoo, maninggaw kanta na. Walay ko ng Diyos. Ay, ka, o Diyos, galay ka.
God. Salamat sa imong katawhan nga gidala diring lugar, Father God. Nagatuo ko sa tanang ng istorya, mga pastor, mga kaigsuonan, ani nga lugar. Gasugod mi sa sweating sheet. Nahabot mi sa tent, ug tan-awa, nag-expand pa gani mi bisag sa kami-kami ra diri aman. Kabalo ko, kuyog sa imong pastor nga gibutang diri, Father God. Kita ka sa akong kasing-kasing. Dili ko maghinambog, Father God. Gihatag na ko akong kagalingon diha kanimo. Panalangin ni nga simbahan. Ako'y mo dala kanila, amahan. Ako'y mo lead sila. Dalon ni mo namo ang imo ay balita. Anang mga lugar na lipaw. Anang dulag man. Walay pastor ni saka. Nagsugod na ni sa among Sunday school. Father God. Panalangin ni. Amen. Kung di mo ni panalangin ng simbahan, walay mo sakas na nipaw. Walay mo lakas sa dulag. Mahinog lang niya mo mga batanon, Father God, nga matuto sa mong isoong pastor Roger. 2 years gikan karon kung ni panalangin hinog na po sila kumansa Bible study. Maglakaw miya ng mga lugar, Father God. Tuo na mo ng lugar nga dili walay mo saka. Dalaygon kang Ginoo. Sa mong pagpaniot to, Father God, panalangin niya mo pagkaon. Amahan. Sa mong pagpauli, salamat kay mong kalinaw yung gibilin ka na mo. Ang kalinaw may mahatag sa kalibutan. Dalaygon ka, kinimtanan ako, salamat lamang. Pinagay si buktong anak si Kristo. Among ginamluwas. Amen. Amen.